Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Human makasulti si Jesus nini, may usa ka babae nga mituaw taliwala sa pundok sa mga tao ug miingon kaniya. Bulahan ang babae nga mo'y nagsabak ug nagpasuso kanimo. Apan si Jesus mitubag, bulahan hinoon sila nga namati sa pulong sa Dios ug nagtuman niini. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Maayong hapon kanatong tanan. Mga igsoon, ugma atong pagasaulogon ang kapistahan sa pagpasaka sa langit sa mahal nga Birhen Maria nga inahan nato o inahan sa atong Ginoo. O kining atong misa karon mao ni ang Bihilya Misa, no, Vigil Mass para sa kapistahan sa pagpasaka sa langit sa atong mahal nga inahan, no, si Maria. Mga igsoon, kining maong kapistaan nga atong pagasaulogon ang pagpasaka sa langit sa mahal nga Birhen Maria, kini nagpahinumdom kanato nga aduna gayoy lugar nga gitawag kanatog langit, no? The Assumption of Mary reminds us that there is really a place called heaven. Og sa maong lugar, mga igsoon, dito sa langit, ako moingon nga nindot kaayo tungod kay kung pasakon lang ta sa atong Ginoo sama kang Maria karon nga gipasaka dito sa langit, nindot kay ato namang makita ang dugay nato nga wa makita, no, nga Ginoo nga mao si Jesus, ug ato usab siyang magkakauban dito sa iyang gingharian, kauban ang mga anghel ug mga santos sa langit. Ug maayo ang tanong, kung sama kang Maria, pasakon usab kita sa Dios dito sa langit. Pero atong hinumduman, mga igsoon, nga ang pag-adto ni Maria sa langit dili maniiyang kabubuton, no? Mao bitaw na gitawag nga pagpasaka kang Maria tungod kay aduna may nagpasaka kang Maria. Ug ang nagpasaka kaniya mao ang atong Ginoo. Pero sa pagpasaka sa langit ni Maria, mga igsoon, dili lang kini basta-basta tungod kay sa pagsaka manggo dito sa langit, kung kita mo saka pasakon dito sa langit, aduna man kini requirements. Dili tungod kay si Maria nahimong inahan sa atong Ginoo ug mauni ang pribilehiyo niya nga gipasaka sa langit, pero para kanako dili ni ana tungod kay si Maria para kanako nakapasar sa requirements para dito sa langit. Og unsa man ang maong requirements, mga igsoon, o
ug mao kini ang atong tan-aon karon sa atong gibasa nga ebanghelyo. Sa atong gibasa nga ebanghelyo, si Jesus giingnan sa usa ka babay, "Bulahan ang babay nga mao'y nagsabak ug nagpasuso kanimo." So pag-ingon ini sa maong babay, mga igsoon, kini nagpunting kang Maria nga mao'y nagpadako ug nagpasuso kang Jesus. Apan miingon si Jesus, "Bulahan hinoon sila nga namati sa pulong sa Dios ug nagtuma niini." Mga igsoon, ngano nga mabulahan man katong mga tao nga naminaw sa pulong sa Dios ug nagtuma niini? Mabulahan sila tungod kay mapariha sila kang Maria, pasakon sila ngadto sa gingharian sa langit. Si Maria bulahan gayod tungod kay napili man siya nga inahan sa atong Ginoong Jesucristo. Pero ang nakapabulahan ni Maria nga din siya gipasaka sa langit, mao ang iyang pagpaminaw sa mga pulong sa Dios ug sa pagtuma niini. Ug mao ni akong giingon ninyo nga requirement, usa sa mga requirements nga din kita makasalangit, makasakasalangit mga igsoon, nga kita maminaw sa mga pulong sa Dios ug dili lang maminaw niini, kundili ato gayud kining puy-an diha sa atong kinabuhi. Mao na nga moingon ko nga bulahan si Maria. Gani ingon man ang atong Ginoo, "Bulahan hinon kadtong mga tao nga naminaw sa mga pulong sa Dios ug nagtuman ini." Mao na nga si Maria na bulahan. Mao na nga si Maria gipasaka dito sa langit, kay wa man lang siya naminaw kundili iya pagayong gipuy-an ang mga pulong sa Dios nga iyang napaminawan. So mao kini mga igsoon, ang nakapabulahan kang Maria, mao na nga gipasaka, no? Gipasaka siya sa langit sa atong Ginoo. Mga igsoon, kahibalo ko nga kita gayod ganahan usab nga makaadto sa maong gingharian sa langit. Ang requirement lang gyud dito mao nga samtang niya pa kita nining maong kalibutan. Mao lagi tong giingon sa atong Ginoo nga para karon nakapuntos na mo, no? Naminaw ka mo sa mga pulong sa Dios. Pero ang problema lang mga igsoon, nga sa inyong pagpaminaw pirmi sa mga pulong sa Dios, inyo ba kining ato ba kining napuy-an diha sa atong kinabuhi? So mao kini ang dakong hagit kanatong tanan. Mao na nga kong example, ang pulong sa Dios nag-ingon, "Pag manggihatagon kamo, kinahanglan nga dili kita maghinakog." Ingon ang Dios, "Pag manggihatagon kamo kay ako sab nang maghihatagon kaninyo." Ang problema kong sige lang tangdawat sa maggrasya sa Dios, pero di sa takamao muhatag ngadto sa uban tungod kay anaan ang batasan nato nga pagkahakugan. Mana nga ang pulong sa Dios nagyon, "Paghatag kamo, mana nga manghatag kita, no? Kay maumana ang iyang sugo." Kung ang pulong sa Dios nagingon, "Pagmapaubsanon kamo, kinahanglan nga dili ta magmanggihatason o magpataas diha sa ato mga garbo, kay mao makinigiingon sa Ginoo, no? Kinahanglan kamauta magpaubos kay mao mani ang gusto sa Dios. Mao kini ang pulong nga atong nadungog. Ang problema kung ato ba kining gisunod, no? Kung ang pulong sa Dios nagingon, "Pag maluluyon kamo sa mga ako nagmaluluyon kaninyo." Nan,
kinahanglan nga magpakita kita sa atong kaluoy ngadto sa mga nanginahanglan, no? Og dili lang ang atong kaugalingon pirmi ang hunahunaon nga diin nahimo tang walay pagpakabana sa uban, nahimo kita ang mga selfish, no? So mga igsoon, example lang ni sa mga pulong nga atong nadungog sa Ginoo. Pero ang pangutana mao lagi na kung ato ba kining gituman, no? Ang pangutana kung ato ba kining gipuy-an o dili lang kutob diha sa pagpaminaw, kay kung ato kining gipuy-an mabulahan gayud kita. Ug mao kini ang dakong hagit kanato kung gusto kitang mamahimong sama kang Maria nga gipasaka sa langit, no? Atong sundon ang gibuhat ni Maria, ang pagpaminaw ug ang pagbuhat unsa ang iyang napaminawan sa Ginoo. So mao kini ang dako nga hagit sa tagsa-tagsa kanato mga igsoon. Mangutana ta sa atong kaugalingon. Ako nga pirmi nagsimba matag Domingo, ako nga pirmi naminaw sa mga pulong sa Dios, aduna bay kausaban nga nahitabo sa akong kinabuhi? Ang ako bang napaminawan dili lang kutob diri sa akong dalungan ug akong gipalapos, kundi di ako bagayod kining gituman diha sa akong kaugalingon. So mao kini nindot nga pamalandungan sa atong kaugalingon mga igsoon, kaysa akong giingon kaninyo usani sa mga requirements nga kita pasakon sa atong Ginoo dito sa langit. Amen. Palihog manindog kitang tanan ug atong ipadayag ang atong pagtuo ngadto sa Dios. Nagatuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan, ang makagagahong sa tanan. Magubuhat sa langit ug sa yuta ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Jesu Kristo, ang bugtong anak sa Dios. Ginagsamahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Dianak dili binuhat usab kinaiya sa Amahan. Pinagi kaniya nga himo ang tanan. Tungod kanato mga tawo galang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit, sa lalang sa Espiritu Santo. Nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tawo. Tungod kanato gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Nagamto siya na matay ug ilubong sa katulong adlaw. Nabanhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Amahan. Mubalik siya nga mayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Ug ang iyang inharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ang maghatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan ug sa Anak. Dungan sa Amahan ug sa Anak. Gisimba siya ug gihimaya ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa santos katoliko apostoliko nga simbahan. Nagaila kami usa kabunyag alam sa kapasayduan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagabanhaw sa mga binatay. Sa kinabuhi, sa mabot ng kalibutan. Amen. Amen.